Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Happy Easter ninyong tanan. Happy Easter. Karon untang adlaw, expected na nga wala na gyud magmugot nato og naong smiling na gyud unta. Bisan kadto mga dagkog utang kadtong wa magtingganay na gyud unta. Pero lingi ako no imong tupad ing na happy na katinuod. Happy na. Duka pata. Kay nga naman, nabuntog na sa Ginoo ang kamatayon, nabuntog na sa Ginoo ang sala, nabanhaw na siya. Mga igsoon, iampo nato ang atong tibuok kalibutan, mabanhaw unta gikan sa pagkamakasasala, ngadto sa pagkamatarong. Ang atong mga leaders, magpatunhay unta sa kaayo o katarong sa Ginoo, dili maglunang sa sala, sa inhustisya, pangurakot, ug uban pang mga sala nga katilingbanon. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa tinuod nga Easter joy or kalipay sa pagkabanhaw ang ilang mga kasing-kasing. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, nga karong adlaw pinaagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo ang ganghaan sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon, itugot kanamo nangamoyo kami nga nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi. Pinaagi sa pagbag-o diri kanamo sa Espiritu Santo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon na ilako na nga ang Dios walay pinalabi, nasayod kamo ni adtong dakong nahitabo sa yuta sa Israel, nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, ang gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang niya didto sa krus, apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya human siya mabanhaw, ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan, ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios, paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta, nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya, pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang tuong kamot
sa Ginoo gibayaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay, kundili mabuhi. O gisangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini at tubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atuas sa langit, di naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunaw-naa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inipakita niya, makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko maghalad ug magpagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero, si Kristo nga walay sala ngadto sa amahan mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panagway. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol ug bisti. Si Kristo akong kalauman na banhaw, siya ngadto sa Galilea muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami, ikaw, hari nga mananaog, kami intawon kaluy. Amen. Alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa bakba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Hesus og giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo og wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro og ang laing tinun-an nanagan ngadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro og nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya og iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya og midiretso siya pag-adto or ngadto sa lubnganan. Og nakita niya didto ang panapton nga lino og ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang lubnganan mao na siya'y butanganan sa mga patay. Nya kanang patay, matud pa ni San Pablo, kanang kamatayon, bunga na sa sala. Muna inigbutang na sa kaning tao nga patay dito sa lubnganan, expected na siya nga makasasala. Nya kanang tao nga naa sa sala, gitawag na siya anaa sa kangit-ngit. Muna kinahanglan ang lubnganan ngit-ngit gyud nakasuway na mo gilubong mo. Pangutan ako na imong tupad na nakasuway ka. Maimagine na to ba nga inighalop anang naang anha mangkas kulumbari or anha mangkas nitso or anha bakas yuta ilubong tabunan man na halupan man ang nitso inig pinising ana bisag gamayng hayag wa na kay makita dito sulod purti siguro ngit-ngita distingin ninyo nya sultihi o nya midinhi kung sa inyong nakita samtang gilubong mo di sayo noy tingit-ngita gyud kani ingon ani og isilyo ning tibok simbahan nya pinisingan adi kita magakinitanay dinhi. Mao na kadtong bato nga giligid o gibutang sa pultahan sa gilubngan ni Kristo, nagsimbolo to siya og sala. Kay ang sala maunay mohalop sa atong hunahuna o kasing-kasing aron ang atong kinabuhi ngit-ngit. Kana bitang sala sa garbo, tanawa ragod ang mga taong garbuhon, din na sila kakita sa ilang kuyog sa balay. No, nagoy uban in town, magluhod-luhod o pakiluoy nga, ayaw ko sigihig insulto, ayaw ko sigihig yaw-yaw, di yun maminaw. Kaya nga naman, di na siya kakita, ngit-ngit na.
ang iyang hunahuna o kasing-kasing. Lingi ako no imong tupad. Ing na kakita ka nga napay daghang slot nga palitonon. Ing na kano. Na kakita ba ka ana? Na may lamisa dias gawas nga namaligyag slot, kakita mo o dili? Og di kay mo kakita pasabot, gihalupan mo sa sala. Og unsa man ang sala? Kadao. Kadao. Kana bang ang imong kwarta para imo ra gyud, di gini mo itabang sa simbahan. Garbo. Garbo sad. Sige pamaligyag slot, yang parian sila re pahimo sa ana sa ilabot ato diya manimba ta anong sing tagpalit anang slot ana ba garbo or pagka materialistic kana bitang ang imong kwarta perming kuwang kay kani manggong mga materialistic people mao na silang mga tao nga pamati nila murag perming kuwang di gud na sila ka-appreciate sa ilang sweldo kuwang tagaag bonus kuwang maghimo na sila balay, ini humas balay, kuwang na sad. Pirming kuwang, hastang asawa, kuwang. Ang bana, kuwang. Muna usay, punan. Muna sila ang mga materialistic. Why pagka kanaganing tagbaw? Muna karong naglisod og maayo ang mga empleyado. Nga naman, tungod kay siging pamalit anang kuwang. Nya na sobra na naigipang taguan wa na gani magamit na naigipang abog na lang na uban na nga donut na lang ganang uban pero sige pag yung palit og bag-o kay kuwang mao na mga materialistic lingi imong tupad na sad ang di mo lingi di mabanhaw ingna kono ingna kanang naong nimo napay kuwang napay kuwang o sakto na na. Oy, hastang naong kuwang ang gihimos Ginoo, gihisgutan na gabi sa Easter Vigil, ang kanang gibuhat sa Ginoo niingon siya og nakita niya ang tanan niyang nabuhat nga maayo kaayo, very good. Pero inigtan-aw sa tao, kuwang ang akong buhok, not good. Ang akong kilay, not good. Ang akong unsa pa na diha, not good. Ang akong pilok not good, sumpayan yun. Ang akong kuko, sumpayan yun, not good. Mo, labaw pa kas Ginoo. Mao na kay gihalupan naman kas bato na nag-symbolize sa sala nga maoy mo clog up nato. Mo nang nagbunyag sa tagabii og mga adult baptism. Nga naman, symbolic gihapon na nga naniguang na lang gihalupan gyapon sa sala pero pagbunyag na abli na karon magsugod na sa atong nobinaryo karong Huwebes nya inig Kamayo 1 mag mass wedding ta dinhi mga 65 na to ka mga pairs ang atong na lista ambot og maka-comply ba sila gid tanan kanang nagpuyo-puyo giharian sad na sa garbo pagka-materialistic o kaulag. Kanang kaulag, lust, mauna siya opposite sa gugma. Ang gigamit ni Kristo, gugma, dili gana, dili kaulag. Pero daghan karon sa atong mga naghigugmaay kuno nga babae ug lalaki, usahay pa gani, lalaki ug lalaki, usahay babae ug babae, pari ug ana, kaulag ang gigamit niya ang ilang gamit-gamiton nga pulong love. Ang gugma mga igsoon mao ang Ginoo dili pwedeng parisan og sala. Mo nang maningkamot ta pagpakasal aning mga nagpuyo-puyo or civilly married kay ngano man gitakupan pa mo kangit-ngit sa sala. Wa kakita nga ang inyo dayong gipadulngan mao ang kalayo nga walay katapusan sa impierno. Sige mo pangwarta, sige mo hipos anang kwarta, siging pa-check ups doktor, siging inom anang mga vitamins aron kunuhay mabuhi, pero patay na di ay ang inyong kalag. Wa mo kakita ana.
kamong nagpuyo-puyo or civilly married, kamong ga same-sex union, wa mo kakita ana. Ang inyo rin yung nakita, basta happy me, peaceful me, successful me in this world. Pero timan ibaya, anytime pwede kang mamatay. Wa gani siguro ang nanimba karon di nakauli sa inyo. Ngano man ang naay-cross diha, inigdayon natong dulhog sa may Arcelo. Wa mo kakita na. Nayatakan ra ba na atong pagprosesyon natong daghan kay ta? Nayatakan, natumba in taong cross, napatid-patiran kay dasok ang tao. Ngano man ang naay-cross diha? Kay kusga naay the Station of the Cross. Naay namatay sa aksidente diha. Lingay mong tupad, inabasig ikay mo sunod. Ingna ba? Nganong nahitabo man na niya, nganong di man pwede nako og nimo, nahitabo man na niya. Doon na siya yung mga plano siyang kinabuhi atong adlawa. Maubitang ni gawa siya, ni subay sa karsada, kay naa siya yung plano. Pero wala siya kibaw, dihara day siya kutob. Unya kung nagpuyo-puyo na, niya ang iyang plano, unya pag makakwarta, asa man na padong, mao na gihalupan sa sala. Kanang nagdinumtanay karon nga wa gyud magtingganay, managsuon pa gyud. Gihalupan mo sa sala. Ana, ang atong mga politicians karon, kumusta man, wa halupi sa sala. Wa o gihalupan. Kusga. Ambot lang. Mao na ang ilas ang mga pangandoy, mahimo usahing dili katuhuan. Karon nanagan sa politika, pulos-pulos kina sila nangamuyo natong mga Pilipinos. Kada usa nato gikas kinadatuan hangtod sa pinaka pobre nga botante, nangamuyo na sila. Saligi mi. Pero ang ilang kinabuhi gihalupan sa sala, sa pagkahingwarta, sa pagkanang power tripping, kanang murag sila gyud maoy gamhanan, kanang ilang pagkasinahon, kanang ilang pagkamadinumtanon, kanang ilang pagkabakakon, kanang ilang pagkaulagan, kay dagko kay nagbudget. Ana, siging pamabay, siging panglaki, nang ilang pagka related aning mga smuggling ug uban pa. Maunay naghalop nila ang ilang mga kinabuhi dili kasaligan, mungit-ngit. Ngit-ngit ba? Kinsa maroy hayag nga mga kanang kandidato naa sa Team Marcos o Team Duterte. Ay lamog tubag, pamalandong. Sa inyo bang tanaw, kinsa nagdaan nilag kahayag? Kaning naas taga Team Marcos o Team Duterte? Kay mo man na sila roy dagkong mga teams. Kana mga i-appeal sa na nato mga independente. Atong tanahon kinsay gahatag og kahayag, pasabot ang ilang gisulti ba dunay dalang paglaom. Dili mo ingon ta, nanasa na, storya na sa. Nigsulti na, nanasa, storya na sa. Nya pulor sa ba ni sila mga ambisyoso kayo? Kani nga mga duha ka team. Nawa ha, ang Team Marcos, ang ilang i-publish, kinahanglan sa Senado, inigresulta sa eleksyon 12-0. Pasabot, ang tanan nilang kandidato, musod, 0 ang kontra. 12-0, mo na ilang advokasya. Dirisan sa pikas, sa kang Duterte, wa man na siya ron kaabot og 12 ang ilang kanang kandidato. Murag napo raman ang naslang team, ilas ang gitawag og straight Duterte. Duterte. O mo na ila isigig sulti on Duterte. Ano sila? Ang dito sa pikas 12-0. 12-0. Ang kalisang pikas Duterte.
Lingyay mong tupad, ihonghong lang, kaya basig mura kag nangumpanya. Ing na, asa man ka ni salig anak, hain may imo anang sundon, karing 2:13 o karing 12:0. Kamu na'y bahala. Pero mga makasasala ni sila, maghatag ra na sila og kangit-ngit sa atong nasod, sa atong kinabuhi. Mao na nining atong pagsaulog sa Easter Sunday, magampo ta nga ila na unta nang i-remove, i-ligid ang bato, ang sala nga naghalop. Apil na sad mong nanimba, apil na ning nagwali. Isig na tag-abli sa atong mga bato para musod ang kahayag ngadto sa atong kinabuhi. Mao bitang nakita na nila dito ang panapton nga lino, kay nawagtang naman ang ali. Nisod ang kahayag dito sod sa lubnganan. Apan ang nakawagtang di ay sa bato, mao kadtong putos sa panapton nga lino o sa usa pa ka panapton nga mao ang lawas ni Kristo. Nisod si Kristo ngadto nga way sala. Mao na ang lubnganan ni give up. Di siya ka-contain ni Kristo. Kay ang katong lubnganan para mantos mga makasasala. Nisod man ang way sala, nabungkag ang bato or ang lubnganan na abli, kay di siya kasustiner pagkip og way sala. Okay. Kamong mga asawa, mo give up na mo sa inyong bana? Mo give up mo? Kamong mga bana, na plano na mo nga mo give up mo sa inyong asawa, maunang na-approve na ang divorce, mga sad-an mo. Kanang mo give up sa commitment, sad-ana. Oh. Kanang mo sustinir sama ni Hesus hangtod sa kamatayon, maunay way sala, maunay mabanhaw. Sa ato pa di ay aron maabli ang mga bato, ang mga sala sa atong kinabuhi, stick to your commitment. Asawa, pagpakaasawa sa imong bana, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, hangtod ka mamatay. Mausad ang bana. Ang pari isad, ang akong commitment, naggikan dinhi, hangtod ko mamatay, magpabilin kong poor, celibate, and obedient to the superior. Muna mong vow, poverty, chastity, obedience. Bahala magkasamad-samad, magkaluha-luha, maghilak-hilak, padayonon na nako. Mao na sanay commitment. Anha diha mawagtang atong sala. Ang ato sa mga politisyan, mga senador, mga congressmen, kinahanglan representatives mo sa mga tao, dili representative sa inyong gipaboran nga leader or sa inyong kaugalingon. Tigbantay kuno ang kongreso sa atong kwarta sa nasod. Mga kuan na sila, sana watchers of the purse, o sa tawagan na nila. Watchers of the purse. Caretaker of the purse ba na? Wa ko kibaw kung sa Twitter mana. Bantayin na ninyo. Ayaw na siging gasto niya, siging utang, wa ta kay bawog hain padong. Stick to it. Mga empleyado ning mga tawhana sa atong katawhan, ato ni silang empleyado. Stick to your being employees of the country, of the Filipino people. Kamo mga naglingkod sa gobyerno. Dili kay kamo na hinuon mo empleyado namo nga magsigi na mighangad diha ninyo, magsigi tunnels kamo tagai taon mig ayuda. Kaluoy sa imong employer, imo namang gipagutman, di naman imo tagaag budget pado ngadto sa ospital, isiro naman nimo. Ang mga budget para sa eskwelahan nga narabaroy di sikat nga sa tong principal nga gipahubo ang tugas mga estudyante, ni react sad ang usa ka maestro na karon perting sikata. Kamo na lay paminaw ana, gipahubo man og tuga. Mura magsakristan nga gipahubo ang kanang kuan.
Sugot ka dong? Ubo ko na ni mo dong. Tungod na kay dili na sila alagad, ang ilang tanaw sila na maoy power. Mao nang ang atong legislative, ang atong judiciary, ang atong executive, mga empleyado ni nato sa atong nasod, they are supposed to do their duties to take care of the country. Dili kay to destroy our country. Pero harian na ni sila sa sala, mabutaan na ni sila, ngit-ngit na, mura na sila naasod sa lubnganan, magkabuang na ni sila buhat, nga wa na'y klaro. Muna kanang mga wa na'y klaro, di na nato butaran, mupili tag na ay klarong baruganan, di nang nagsigig paling-paling. Ana, manindog na ta, mga way paling-paling. Imbis nga mag-profession of faith atong balikan ang atong panaad sa bunyag. Manguan mo ron, renew sa atong baptism. Mga igsoon, pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinaagi sa bunyag. Aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, bag-oho nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanus agi sa likway nato si Satanas og misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Ang inyong itubag aning first 3 questions, nagsalikway ako. Niya kung di mo ganahan ing nadili ko mo sa likway. Busa, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Salikway ako. Og sa tanan niyang mga buhat? Nagsalikway ako. Og sa tanan niyang mga haylo? Nagsalikway ako. Ang sunod, nagatuo ako or di ko mutuo. Nagatuo ba kamo sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo nga gianak ni Maria nga birhen, gilansang sa krus, namatay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa pasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Nagatuo ako. Ang Dios, ang gamhanang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanatog bag-ong pagkatao pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, og mipasaylo sa tanan nato mga sala. Bantayan unta kita niya aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Panganta mo og usa ka awit. Glory to the Holy Spirit.
Mga igsuon, ipadangat nato karon ang atong mga pag-ampo ngadto sa atong langitong Amahan uban sa gugma ug paglaom. Moingon kita, nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, si Papa Francisco, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitaon nila ang mga butang nga tuwa sa langit, ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi, nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagabanhaw ni Kristo magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagkapundo karon dinhi diha sa kalipay sa pagabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo o magmatuod niini dinha sa atong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanilang nangamatay na, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom nga Amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa niining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinaagi niini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o pagkatao o naalimahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining adlaw nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod na kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pahans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Diyos, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya, aron tapos mabag-o pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Easter joy, kalipay nga Dios no. Nang ato lang buhaton, ato lang yung iligid ang atong mga bato, ang atong mga sala. Salamat sa nitaalagad nato karon ang atong mga pimag dihas gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, love offering assistants, ang atong mga sacristans, atong mga parish personnel, ang atong mga IT, atong lectors, salbista, ang atong choir, ang Couples for Christ nga Happy Choir, ug ang nihimo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Cirilo and Mrs. Gina Narciso and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Isip emphasis sa ato mga slot. Salamat sa mga slotters. Pero ang ako lang i-emphasize karon kay musod naman ang atong Fiesta celebration. Hinaot unta nga mo focus tagpalit aning atong slot nga God's Healing and Deliverance Power or GHDP. Tag 100 pesos per slot. Naapatay 43,095 ka slots nga available. Ato ning gitarget kutobra ni sa May 3. So naano lang tayo mga 1 week kapin. So ang atong Triduo Masses, tulo ka adlaw nga misa, karong ugmang adlaw magsugod. Unya human sa alas 6 nga misa na ay motorcade libot sa atong teritoryo. Tulo na ka adlaw nga motorcade, ang Grand Motorcade mao ang adlaw Miyerkules. So kamong naay mga sakyanan, mga motor, nga mga parishioners, mga mukuyog tas motorcade. Ang purpose anang atong motorcade, spread na to ang protective power of God, pinaagi ni San Vicente Ferrer sa tanan natong mga parishioners. Muna mutuyog kita sa atong teritoryo. Nagampo ta, nagrosaryo, nagkanta, deliverance sa tanan, tibuok natong lugar. Ana, muna ato ng kuyugan. Apil na sa dana ang pagsakripisyo. So palitan ninyo ha, slot. Balik-balik mong palit, tag 100 kada adlaw, hangtod karong May 3, hotdo ni natong palit. 43,000 naman lang ni siya, jotay naman lang. Unya, kading naatay mga fundraising sa nga activity, na desisyonan ni sa atong activity committee, sa pista activity, ang atong San Vicente nga Barangay Council, pinanguluhan sa Barangay Kapitan si Cap Victor. So karong Sabado, atong ibalik ang cultural nato nga kanang fundraising, kanang baile. Pamaili mo ha, karong Sabado. Ako, ni kasuhay man ko sa ni aging tuig, ni tagam ko kay lain man kay na mobile tag babae no, pamukikap kay ana. Mura man tag magpangita, joke. Di na lang ko kay maana do niya ako ana, sige hikap-hikap. Mo tan-aw na lang tingali ko karong Sabado. Pero fundraising man na, kamong mga kamao ana, atong tagaan og higayon ang atong simbahan na malingaw ta nya wholesome nga pagsayaw, panguluhan na sa atong mga barangay officials sa 5 ka barangay. Kanya ini ka Domingo karong 27 ba to? Daray. Oh, naatay dira di ay. Naatay kaning gitawag nato og Running with San Vicente Ferrer as Pilgrims of Hope. Karong April 27, ang assembly time alas 4 sa buntag adto sa kanang Arcelo nga gym.
sa Arcelo Memorial High School nga gymnasium. Naay 5K category nya naay registration 500. Nya naasad mo'y madawat. So naatay online registration nya online registration pwede sa diha sa atong opisina. I-flash lang niya namo dinhi ang mga information. Salamat kayo. Nya padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod. Naana ni ron siya subscribers nga mga 246,000. Padayon lang mo og support, view, like, share og subscribe. Ang tumong nato una gyud mas spread nato ang atong mga pamalandong, atong mga homily, mga misa. Unya ikaduha, maka-income ang atong parokya para sa atong charitable expenses. Unya makalikay putas mga scammers nga mogamit sa akungan usahay aron mangayog mga kwarta. Ni adinhi ang atong official mga information. Nya ang ato sang official Facebook page mao ang kaning San Vicente Ferrer Paris Liloan. Lastly, mo remind lang ko nga kining atong simbahan gamay kay siya, gamay ra gid siya. Mao na kanang mga usherites diha, ang purpose ana nila is to help maximize the capacity of our church. Kanang daghan makalingkod, lima-lima man gid unta na ang molingkod anang lingkuranan. Nya kanang kilid tulo-tulo ana diyang kilid. Nya nakita nako naay usa, naay duhara. Nya dinhi kasagaran ay upat, tulo. So wa jud siya ma-maximize. So unsa man gitumong anang mga usherites, ipahilo na unta mo. Do not think nga kung i-compress mo, mura mo gi-penalize. Help our church maximize its capacity. Inig konsekrasyon mangluhod ta. Ang tuas gawas di na gito kaluhod. Wa may ludhanan. Niya may ludhanan dinhi. So ato nang i-maximize para ma-exercise ang active participation. So mga usherites, do not allow them nga magsige lang sila pili og lingkuranan. Iko ang gyud sudli gyud. Mo nay akong ihangyo kay di ta magpili og lugar kay we have not the gitawag nato comfortable or convenient aning atong area. Tinggamaya mura ra ning chapel. Mo na ato yung ikuan i-maximize. Una pa ibutang sa gawas kay 14 taong initas gawas oy. Dili sayon dito. Di ba? Murag kag outcast. Unya atiman na gyapon dito sa gawas. Balikon anako ti gyud taon ta mo allow nga naatay parishioners nga mangalsag bangko para mangitag ilang kalingkuran. Bisag ingon ani ta ka pobre dinhi gamay tag simbahan pero we need to serve dili to be served. Muna kamo mga usherites, mga sakristan, mga lay ministers, at timanagin na ang atong parishioners, labi na inigsugod pas misa, kana mga first few minutes nga magsugod tas misa, muna ilang pagpangabot, usher them, lead them, unsaon paglingkod, asa mo lingkod, andama da ang lingkuranan. Muna ato din hing tumong. Kamo mga parishioners, at least aware na sad mo, nga ato ding purpose is to minimize or maximize our capacity. Nya second, minimize distraction. Mo nang palingkuron gimos atubangan. Ngano man, aron dili na mo ma-distract anang mga latecomers kanang nagsunod ninyo. Di ba? Ana. Nya avoid distraction kanang mga bata nga magsigig tingog-tingog, magsigig syagit-syagit or magsigig yaw-yaw. Normal manas bata. Di man na nato pwedeng pugnan. Dadalang atos gawas to minimize distraction. Ana, no? Ayaw ipamasin. Amo hilom rani. Takum-takuman ang baba. Sinya-sinyasan, ana-anaon, hadlok-hadlokon. Don't do that. That is very traumatic sa bata dinhi sa simbahan. Dadalang. Ilid lang nga to. Di gina mo pili ang bata. Adto na nimo pasyagiton sa gawas, adto na nimo padagan-daganon, lipay ra gid ng bata. Tug imo nang bunlot-bunloton dinhi, ana-anaan nimo, isinyas pag nimong pare, lang suko.
Hawa na. Matruma ng bata. Di na mo balik din eh. Maingon na ng bata, kuyaw kay dito pari dito, murag mamaak. Pero padagan-dagano na nimo, nya gamay kay inyong balay dito, nya diha makadaga nagmayo, magsige nagingon manos aman tabalik simba. Nga naman, mag-play ko dito, nindot kay daganan da, nya sa sige niyang dagandagan diha, inikadako na niya, wa siya kahibaw, mapari day siya. Kay na-inlove na siya sa simbahan. Muna'y bisyo na kusuna. Sige ra kog dagan dito sa kapilya. Siging dagan. Pero sige yung adto. Ang resulta, sige na rong pangulikta. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios baka gagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia.